back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Hala ha? Oh, Hilason lagi ka. Bay! Ayaw ba? Andi? Saan na lagi ba? Uli na tas inyo. Ay, gubot Oh. Doon sa ko nila. May gusto ba kong isulti nila? Salbang ko. Andi? Abigail, Oh. magsulti ta. Andi? Abay. Andi? ubog ka? Mas may tingali nga mapaulik ka na lang sa inyo. Di pagubog. Karo bagong tao. Tabo mo gay... Ginoo ko! Oh, uy! Abay! Salbang ko. Auntie! Talaga! Ha! Gisukahan mo si Jeric! Pero wala ko... Andi! Andi! Uli na triliyan. Induto sa Ginoo ko! daha. Marcelino, dali na! Tabangi ko! Ihatod siya sa ila, dali na! Jerica, Tabangan ta mo. ayaw na! Kaya na ginamot ni Marcelino. I'm sorry Abay, dali na! Tabangi ko sa pag-agat ni Andi, dali na! Ah, dali, bay! Dali! Dali, hinay lang Tugtugin ka, hubog! Hubog day! Sige! Hubog mag-aaral! Hubog ya! Damit. Kalod. Di ko kusing sinuka. Ugwa mo lang ko unahas pag-atiman ni Abi. Mas giuna pa niya katong iyang higalang na hubog. Tamtat man. Karoon pa lang. Di na ko nagkanahan niya. Gibati ko nga dili ko ikasinabot kining tawana. Aki! Ay, buhay na ka ba ya? Matumba ka! Di magkapiog si abay-abi ni mo! Dali, bay! Tarong gut! Tarong! Kaya ako gunit May mo nagunitan. Si Abir ako. May... Oh, uy! Oh! Nukbon man ka sa akong kamot! Abigail. Andi! Andi! Abay! Oh! Saan naman ka? Di naman na agbayng imo! Mga na, layog naman na imo ha! Abi... Datay awaran si abay-abi na sa imong gisukahan! Wala no? Kaila kag tuga-tuga. Nga tuga-tuga naman. Tuga-tuga man ka diha, oy! Ginoo ko! Naunsa ba nag-akong anak, ha? Oy! Ganong giagak ba nag-akong anak? Kaysa nagpasipa niya, ha? Kinsa? Ginoo ko, Andi! Andi! Nang! Kaysa nagpasipa, Andi! Nang! Kaila kag kanang letter O, letter E. Ha? Uira nang. Usa! Way nagpasipa nang hubog ning anak nimo. Nya taka lang suka. Ay! Naunsa ba ni? Awa. Hala, Huwag oy! kakalikay sa makuta. Igaw na sa ka no. Oh, naunsa man. Nakakasi nga tubangan niya, wak kakabantay. Ay! Ako na liwas ini. Ako na liwas sukay. Okay. Ay, mas may pang magdali na ninyo. Aron magkapahuhin ning tawhana. Uy, nagsigil man nigsuka. Uy. Nganong maning... kabaho kong pino ining tawhana, oy! Oh, kabantay ka. Lain mo sa kahigdi nga. Hubog mga nina. Ay, baya na eh. Ay, gitungga og lawas-lawas ang sa kabutilyang bino. Ingon pang nang iska. Unsa? Oy, kanus alang nakaton og inom ni bataa, ha? Karon lang nang. Abay. Ako nalay agak ining tawhan na, be. Aron, madali ta. Uli la sinyo eh. Pag-ilis kay, nasukahan ka. Okay ra, oy. Sige na, dali na. Ihato na to si Andy sa ila, dali. Hinay lang, hinay. Abi...
Auntie, Ayaw ko bihay. Ni maho magani na suka niya. Di mo pabiyaon. Ha? No, igay sa abi-abi, maho ang suka. So mo pagili sana. Ala no. ay, pasensya na kayo, day abi, ha? Ay, unang higayon nga ni inom yun ng bata, ah. Way problema nang. Ay, kadiyot kay magkuha na kong planggan naglabakara aron matrapuhan ng bataag mailisan eh. Kadiyot lang kayo, ha? Sige nang. Pantay ko ninyo, di mo magdungag sulti. Bigay na. Auntie. Uy, tuy, mahug ka niya si mong katribay. Abay, bisag hubog eh. Gakos magyapon sa kahawak. Ano? Auntie. Abay! Salvakuta! Mihila ka! Auntie. Naon sa maning... Shh, ikaw ba? Ha? Nga naman? Ayaw na pagsaba. Nakatulog na siya. Yaya gud. Katog ba si mong paa? Giulan niya. Nagakus pa si mong hawak. Ala, di na atik-atik ang iya. Atik-atik sige na yung kahubog. Ano makagakus pa? Mars, sabaan ni mo. Uy. Ano naghubog pa ni siya, abay, ha? Il! Ambot lang. Daan pa ko di gibutubay. Napas sana man na ako dito sa tindahan ni ng iska. Namugos pa yun nga mo inom pa siya. Bisan, manira na sinang iska. Ay, hindi arang plangganit ang labakara. Oo. Uy, hala. May kinakatuog na na. Ay, dali, day. Hinayi og kuha ng iyang kamot ug aron akong matrapuhan. Ako na lang nang bi. Pag-ilis na lang, ako na'y bahala ni Abay. Pero... Sige na lang. Kami na bahala ni Abay lagi. Okay na, may problema. Ay, kabalaka. Basta, mubangon na nun. Sukmago na, makatugog balik. Akahanggaw na unsa ka man in town, hanggaw ka man di ay pagtarong, oy! Dalmakuta! Mao ba? Makalingaw ka gyud, Feby. Mas malingaw kapag yung tita kun mamahimo na kong imong legal nga apo. What? Say buot bong ipasabot. Iho. Mayo kay nauli ka na. Diin ka bagikan. Hi! Ay, mulaos na ko sa kong room, Lula. I need to change. Jeric, wait! At dali noon, iha. Nahuman na tingali karon si Dana siyang gibake dito sa kusina. Dali, atong adoon. Ay, dali na, Abay. Ito din nga sa inyo. Naduga ko gabi na rabaw. Sa nang orasa. Paso na sa kagbalik ron ni lulo ni mo. Nang, ato namin na nga. Ay, salabat ka ayo, day, ha? Uy, kasi nang, uy, ato namin, Mars, na na. Ay, sige, tara. Ay, day, abi. Nang, nga naman? Ay, kuan. Uy, nang kawili-wili ho ni mo nang. Ay! Wa pa ganimi kami, ngupot tubog ka ni Abay-Abi. Mahal ka sa akong anak. Nang, kung unsa may problema ninyong duha, hidaot pa unta nga inyong maistoryahan. Bitaw. Istoryahan na to. Ha? Sulit barkada ko ta. Istoryahan na to. Istoryahin ninyo, Inday. Uma. Ha? Tomorrow. Bukas. Atong istoryahan na bay. Oy, wag kay lapot, oy. Ha? Silang duha. Baya. Nanay, Ha? Ngano man ko'y labot? Nga, wa man. Apil yun ko. Kibarkada man mi. Nung sabi ka isim at may isim. Sakdaan ko di mo tubay. Solid man, solid.
Nang sabi ni. Sulit ang talunang. Kung unsay problema sa usa, problema sa tanan. Mga among istoryahan. Ay, sige na Marcelino, oy. Ihatod na sa Abigail sa ila. Kasamo, yun ni mo, oy. Ha? Di nga naman ang. Ay, lakaw na lagi. Lakaw na mo. Ni Anata sa among tungod. Salamat sa pagkatod ha, Mars. Sige na, pauli na kay gabiin na. Ah, sige. Iin. Ato na ko. Daan ko din yun, tubay. Ay, kadit, ay. Kadit. Buang alimot ko ganina, da. Tiya, di, oh. Diya. Tana. Ah, tani. Imo ning kwarta ba? Kay, di ni man ako kit tungod sa inyo ganina. Ha? Daghang kwarta ni mga bay, uy. Ningahog naman lang. Tinigyan ako dapit kit iganinang hapon. Muanhim ta ko nimo. Nya, wa ko mudayon kay naam kay bisita. Ang kwarta na nagihatag ni Cherry ka kanina ni Auntie. Ha? Unsa abay? Naya si tingog nimo uy. Wa, abay. Sige, imo na na. Lo. Kau ng kwarta Pangatag naman lang. Yes, magkauyap og dato uy. Unsa? Kinsa may nakauyap? Ikaw, Ako? Kano sa lang? ganina. Katong, mianhi ko ba, ingon ko, kadungog ko nagtabi mo ni, atong jirik. Ha? Unya, mingon siya nga, yes! Salamat kay, misukot ka! Yes! Unsa, abay? Og, gibalitaan din ako si Abay na to, andi akong gibalitaan. Unsa? Kun mao... Oh. Sige na, abay. Sige ha, salamat sa pagkatad ha. Salamat sa bining kwarta, Abay! Adto na ko! Sige. Kun mau! Di mau! Salvo ko! Kun maunak, naghupog si Andy tungod sa iyang pagtuo nga gisugot ko na si Jeric. Pasaylo ako, Andy. Pero mas maayong ka na ang imong tuhuan. Pasaylo ako. Kung di kinahanglang gamiton ako si Jeric aron palay anak ko nimo, buhaton ko ka na, Andy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!